Sa dili pa ko muhatag og testimony, no, magpasalamat ko una sa among church sa Mount Zion Kansohong, ilabi na sa ang mga membro sa Kuambot Family ug ang tanang membro sa Kansohong Church ug sa Ginoo. Dako ko pasalamat kay tungod sa church iya kong gihatagan og kusog ug kadasig niining Mount Zion. So bahin sa akong testimony, dako kay kong pasalamat kay sa kadaghan akong na-encounter kasakit, ma-financial man, ma-relasyon sa trabaho. Grabe ang Ginoo nagabuhat og milagro sa Ginoo. Kay ngano, tungod kaniya iya kong gihatag og kusog, kadasig ug kalinaw sa akong kinabuhi. Ilabi na sa among relasyon sa among bana karon. Sa una, naka-abi gyud nako nga magbulag gyud mi kay gamay na lang gyud kulang, perma na lang gyud. Pero sa dihang nagampo ko sa Ginoo, nangayo ko niya guidance. Lord, angayan ba ni nako buhian tawhana kay nakita nako nga grabe ang among mga pagsulay sa kinabuhi. Grabe, nakaingon ko nga wa na gyud siya gugma sa nako. Dili lang walay gugma kundi sa kadaghan namong mga kasakit, sa kadaghan namong kalisod nga among naagian. Diha ra gyud ko sa Ginoo nagsandig ug nagampo ko kaniya ug nangayo ko kaniya kusog ug guidance nga angayan ba gyud kini buhian, angayan ba gyud kini nga kani among marriage mabuwag. Apan adunay usa ka verse nga nagapabilin sa akong hunahuna ug pinaagi sa diktar sa Ginoo. Nagaingon nga to sa verse Marcos 10:9, nagaingon nga ang gihiusa sa Ginoo dili kinahanglang buwagon sa tawo. Mao gyud na akong gikuptan mga igsoon. Mao nang ako gyud gipaningkamutan nga dili gyud mi mabungkag ug dako ko pasalamat sa Ginoo sa Mount Zion nga niap gihapon ako karon nga nagapadayon sa pagdaigda sa Ginoo, nagapadayon as worship team niining Mount Zion Kansohong. Nang maski unsay mahitabo sa akong kinabuhi, ang Ginoo gyud ang akong sentro sa kinabuhi. Siya lamang akong gisandigan ug grabe ang answer prayer nako kay sa katong nangadto mi sa kamutis. Akong gipangayo sa Ginoo nga mahimong peaceful ang among pamilya. Iya kaming gihiusa mga igsoon. Mo nang grabe ang kadaugan nga nahitabo sa akong kinabuhi mga igsoon. Mo nang kita unsa may mahitabo sa atong kinabuhi, unsa may mga pagsulay, ampo lang kita sa Ginoo kay ang Dios naara gyud nagatubag ug nagauban kanato. Amen. The more I praise you, the more I want to. I'm falling in love with you. I lay my life down, God, I am yours now. I'm falling in